awarding na sila sa ilang mga trophy o mga prizes kay nakadaog, kinsay nakadaog. Oh, sana ba si Jam muligid naman? Lingaw good in town ang mga riders. Nitaw dia oi. Wala mo dia. Dago pa kani re. Nang maidang sponsor dia. Randy, wa kadaog Randy? Uy nga man. Ijang motor di kalahutay na. Magdaot ijang motor. Okay, motor ini pagbos ba? Ako di kagyapon bagyo. Magi. Marlon Samba.